Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Sa atong nasod, sa atong simbahan dinhi, sa atong nasod gisaulog karon ang pista sa our Lord Jesus Christ, Senior Jesus Nazareno or sa Nazareno. Sa ni sa dako kayong pista nga sa ulogon dito sa Manila, sa Quiapo. Nya human ani musunod sa ang pista sa Santo Niño dinhi sa ato sa Cebu, ang sentro. Munang iampo nato nga ang atong pag-ila ni Jesus isip Nazareno nagantos, nagpakamatay para nato mahimo gid untang tuburan sa atong kalig-on sa pagtuo nga andam sa tang magantos ug magpakamatay para sa kaluwasan sa atong isig katawo. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ng atong mga leaders, labi na mga political leaders, magkasinabtanay unta alang sa pag-atiman sa katawhan, labi na sa mga kabos o ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig atiman nato dinhi, nagsigig palit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga makapalipay o makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimong takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Números. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailo, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao, ug giingnan si Moises sa Ginoo. Panghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin, kun makakita niini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang ipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Pablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba, ug gibakakan
sa ilang mga dila. Bisan kun ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pa'y nakasaka sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo niingon, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Lingi ay mong tupad. Ing naunsay nabuhat sa Ginoo nimo last week. Na last week ba unsay nabuhat sa Ginoo nimo? Kay nindot di siya nga pahinumdom kay dali kitang malimot sa buhat sa Ginoo. Maunang magsigitag mahay, magsigitag usay masuko paganitas Ginoo. Kay doon natay gustong mahitabo apan dili nato madawat. Pero ang mga maayong buhat sa Ginoo, kay magibuhat ang Ginoo nga bati nga iyang gihatag nato nga nakabenepisyo ta ato dayong malimtan. Muna ang mga tao diri sa unang pagbasa nagbagulbol ni Moises. Nalimot na sila nga nakatabok sila sa suba sa Jordan, ang sana kanang Red Sea, dagat nga pula, nagibuak sa Ginoo, gihimong karsada, nahimong agianan, unya gipatay ang ilang mga kaaway. Bisag kato na lang pagpagawas nila sa Ehipto, katong tubig nga nigawas sa bato, inana ba pagkaon limot sila nya bagulbo lang gyapon. Ang resulta gipamaak sa mga bitin.
Basta malimot ta sa mga maayong buhat sa Ginoo sa tong kinabuhi, magkalisod-lisod gyud ta. Kining mga problema nato karon nga giatubang, kining kagubot sa kalibutan, kining kamatay, kining kalisod, tungod kay nalimot na ta sa Ginoo. Ang atong unang pagbasa nagpahinumdom nga ang makaayo di ay nato mao gyud ang pagbalik sa Ginoo. Mao nang sa dihang nagkalisod nagmaayo ang mga tao, niduol sila balik ni Moises nangayog pasaylo niya nagpakitabang. Mao na balik ta sa simbahan, balik ta sa pagampo, balik ta sa pagsugot sa sugo sa Ginoo. Kanabitang maglisod ng kinabuhi sa banag asawa niya, magpa-counseling dayon, maghilak ba niya, inig paminaw nako, mangutana dayon ko unsa may imong mga sala. Mao na sugal, nakapamabay, nakapanglaki, siging pamunog sa mga anak niya. Karon gahilak na kay ang mga anak kusog na kay musukol ngayon na ba nako, sa doon na pabaka ni kasulbaran pader nako, oy wagi problemang di masulbad basta mo balik kas Ginoo. Ilingya imong tupad ing naunsay problema ni moron, masulbad pa na, masulbad pa ng problema nimo. O kita lay musulbad, kita lang awa oy. Murata o kanang gabadbad ba o kanang hilo nga nalubos, sige na tong badbad, mag-anam na gid no nagkalubos, mag-anam na gid bagka kanabang wa na gi puruhan nga matangtang pa na nimo. Pero mubalik tas Ginoo, day by day tudloan tas Ginoo unsay buhaton. Ayaw lang sa gyud ayaw tudloi ang Ginoo unsay buhaton. Kusog mo kita moingon, Ginoo in taon makabayad ako sa akong utang. Ayaw ana tudloi. Imong problema utang nya, maimo pa ngayon, Ginoo makabayad ako sa akong utang. Yung Ginoo, akong bayran aron mangutang na sa kag-usab. Ana dako na nun na imong utang. Ginoo tudloi taon ko, asa ko makapangayog kwarta, asa ko makapangutang para ibayad na ko aning usa nako kautang. Anam na nakadaghan imong utang. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Nung sa may pulong sa Ginoo, yung siya pangayo, ayaw pangutang, o di sugod na kag pangayo. Di sato pa, wa na kay utang. Nangayo man ka para makakaon ka ng adlaw, sulbad na imong utang. Yung kawapam ko kabayad pa der, at least di na ka mangutang. Nya, okay na ninyo. Ginoo, mubiya na unta ni sa siging bisyo akong anak, siging suyok. Unsa may imong buhaton? Aron muundang na siyag suyok. Unsa man? Diha sa inyo pasuyupa. Aron di na namulaag, ayaw sige kasaba. Ang damig pagkaon, atiman na, sige ingong I love you, o anha na magsuyop sa inyo. Musuyop og kape, musuyop og Milo, musuyop og gatas, kay imo namang andaman. Di naman ka magsigyaw-yaw. Sikagyaw-yaw, posible gina nga mobalik nagkuyog sa barkada nga manuyupay, mangawat pa na dito, maghimo pa nagkrimen. Pero imong atimanon, imong panggaon, anha na nas inyo magsigparahig. Ikaugma dayon padir, akong panggaon. Nya, wa man lagi mausab. Imo sa dayong dali-dalion. So, naman nas napu katuig ni mong sighag kasaba. Nya, imo lang sa dayong kausahon o usab. Kinahanglan sa kag napu katuig, 20 katuig, nga din adyod ka mga saba sa imong anak.
aron mo undang nagsuyop after 20 years. Mingon sa mo, kadugay pa sa anak pa der. Nya kapila man sa na nimo gikusi. Sugod pa magin atong 3 anyos imo na magin ang hapakon, sige hagyaw-yaw nya karon nga 30 na imong usbon og usa ka adlaw, usa ka semana, di na pwede ay. Hagui. Pero usahay sa dang Ginoo mo, depende lang na siyang gahom ug sa iyang grasya. Nasa usahay nga inig sugod nimo pangga, labi na gyud mangayo kag pasaylo, dong pasaylo atawon ko sa akong sigigyaw-yaw nimo. Ingon imong anak tamparoson tanong kang inahana ka, animal kang dako. Salamat dong nga imo jud kong ginganlan sa akong tinuod nga kinaiya nga animal kay ko. Pero karon imo na jud kong mama, I love you very much. Lud ande imong nang pe, hilas biya nimo. Yan sa may isulti. Salamat dong nga imo jud kong gipabalik sa akong pagkainahan. Kaysa una, katong bago pa kang natao, imo kong ihian, imo kong kalibangan, may karon luwa na lay imong gihatag nako. I love you very much. Lakaw din na imong anak, lamba sira, abot nga tusunahan, hilap. Pisti ning inahana anak. Moadto rin na sa barkada, buangang mama bay niingon mang I love you laina sa kong gibati say minaw na suyupi ha mawana suyop sana siya ana balik na sa inyo imo na sang atimanon ana ludan na sad ka imo lang gyapon pasayloon zaman imong paminaw unsa may mahitabo mamatay gyud ka. Kamatay nimo, gakos-gakos dito slungon imong anak. Sa ilua taon kuma, din adyo ko mo suyop, last na lang gid ni. Suyop yapon siya kay nagbilar man. Di oy, dako kay posibilidad nga mausab ang imong anak or kinsa dihay imong gimahal. Mao na ang gibuhat ni Kristo, ang Nazareno. Nagpasan sa cross. Nakakita ang mga tao nga nabunog siyag maayo, nagpasan sa cross. Hangtod yun nagbitay sa cross. Ang giyaw-yaw lang yapon, amahan ko pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Daghan kay nausab, maubitan na inig prosesyon anang Nazareno diha sa Black Nazarene sa Quiapo. Dugay kay na silang moabot, duol raman kay nang ilang translasyon. Dugay kay moabot tag 20 ka oras. Nganuman mga tao sige gyud duol ngadto di na hapit pa irugon. Ana ambot nganong mausad na ilang style dito. Kita din ni Santo Niño daghan sa kayong tao pero klaro man atong prosesyon nga dunay padulngan di man mubabag ang mga tao pero ila dito bulag yun. Ila sa nang style, mao sa nay culture dito. Pero may entag ba usab-usab ng kulturahan, no? Kanabetang mo prosesyon lang yung tinarong ba? Mo linya lang yung tinarong aron mo hikap sa Nazareno. Mo ban dito ipanglabay ana lagi tanawa ninyo sa YouTube naman na yung mga anang kuan dia. Ang uban budagan ari magyatak-yatak sa us mga tao ba? Dagan nga to nya kabot dawaton sa hikap ilabay nga to sa mga tao. Mole ingon ligo kas mga tao saom yatak-yatakan sa mga tao. Ditong ko sa Manila nag-eskwela hasta pagkapari nako 3 years ko dito mutan-aw ko na usahay tagilngiga ning ilang gibuhat magtiniil na nguban magtiniil ba dam agyon. Akong gipangutana tong usa nga nagkapangos-pangos. Ngano inyong nang buhaton? Ni siya lipay kay ko pader nga napangos ko kay ako ning halad sa Nazareno. Mo ding na ilang hunahuna di ay. Nay uban manugo ang ilang ana lipay kay ko pader nga ni dugo akong at least nakaantos ko kuyog sa Nazareno. Naku kana gyud inana.
magkapangos-pangos gyud ka. Sa mao ni akong panata pa der nga makuan gyud magantos gyud ko. Mayatakan ko, masikhan ko, basta nagantos ko para sa Nazareno. Nako din aka makak yapon, din aka mga saba, nga saba yapon, buangon ka. Kamao kang magpasamad-samad sa imong lawas, pero di nimo gustong samaran ang imong kasing-kasing. Mo nang niingon si Kristo, ayaw gisia, dili man si Kristo, ang propeta pinaagis Ginoo. Si propeta, isa to? Limot naman ko ato. Joel, niingon siya, niingon ang Ginoo pinaagi niya. Gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga bisti. Gisia ba inyong kasing-kasing? Pasabot, magantos ta, dili lang lawas, nya kausarasad, maglatos, okay man na siya. Pero nindot yun ang kasing-kasing mao'y gision, aron muantos ta pagpasaylo, muantos ta paghigugma, muantos ta pag-alagad, muantos ta pagdawat sa atong isig ka makasasala. Gilingi ay mong tupad, last na lang lingi. Ang di mo lingi, bati o kasing-kasing. Yung na, sugod karon, sabat na ko, yung na, sugod karon, sugot na kong imong latuson. Tanawa, wagin mo manglingi. Sige, manindog na ta katong gustong mo sunod ni Kristo. Mga igsoon, sa tumang pagsalig, mudangop kita ngadto sa atong amahan, kinsang anak, nagantos og nagpakamatay alang kanato. Masaligon kitang muingon, amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang tibuok simbahan, magiyahan, pinaagi sa panig-ingnan, ug sa mga pagpanudlo ni Hesukristo, diha sa pagwali sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, maghuna-huna sa ilang mga katungdanan sa pagpakitag tinuod nga pagpakabana alang sa mga kabus ug sa mga gipasagdan o gibaliwala sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga maangko nato ang kaisog sa paghimo sa gikinahanglang mga lakang aron mapahiuyo nato ang atong kinabuhi ngadto sa mensahe sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kahupayan sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-atiman ug pagsuporta kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami.
nga ang atong mga pinalanggang mitaliwana makaangkon sa kapahulayang dayon magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa cross maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana sa kaninyo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa cross nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa cross ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganti. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug katungwa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalugsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami
pagsunay. Hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Ini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Niining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang sagaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Mag-ampo kita sa among
pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kaluwasan. Nahitabo ra ni kon ato gyung sundon si Kristo nga andam tang muantos para sa atong isig katao. Salamat sa niantos og nagsigi og pamalit og slots nato dinhi ang atong SBF dag, ang atong halin niabot na og 47,972 na apay 12,028 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 374 ang atong halin, ang atong nadawat. Yang atong special slot para sa atong kasaulugan ni Santo Niño dinhi sa atong parokya karong February 1, ang Santo Niño's Healing Gift or SNHG, ang atong halin niabot nag 14,446 na apay 25,554 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naasad ni 25 slot challenge nga tag 2,500, niabot na sa 214 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ay mo kalibot kamo mga online o bisa kita dinhi, suportahi ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Kada adlaw magsigit tag view, like, share. Nya di nato skip ang mga advertisements aron nga maka-income ta sa atong YouTube, magamit nato sa atong mga charitable expenses. Daghan kita gipanghatagan dinhi. Unya makakat-on sad ta sa atong mga homilis, hasta ako mutan-aw sa kog balik view sa ko kada adlaw aron makatuod ko kay Ginoo may nagtudlo nato ani di man ako. Unya malikayan sad ang mga scammers sa atong online mass, inig kantas offertory o sa final song. Makita nato ang ato mga official information mo na itong sundon aron dili masaag ngadto sa scammers ang ato mga donasyon sa simbahan. Naay grasya nga niabot na iniimbitar nako nga moadto kunog US. Ngandam lamudaan kung buhi pa ko June 2 hangtod sa July 2 bakasyon ko kadiyot ha niya kaning para sa mga viewer ato mga online parishioners nga tuwa sa United States, pwede mo makig-appointment nako, pa-schedule lang, first come first serve. Kontak lang ko sa Messenger Siano Ubod or ang atong sekretary si Remy Okaba na sa atong Messenger ato niya ning i-flash din kay aron og ma-maximize nako nga makamit ko ninyo mas maayo og dili sad lingkod-lingkod ako dito sa lantay uli nga rin human ana no do na nay duha ka appointments nga ning text nako kung madayon ko aning maong travel. Sige, manindog na ta. Aw karon ding gabi ang atong prosesyon sa San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa